itong drum agi itong itong sige itong awit sa bayan. Sige tindas dar kuno aring kuan. Live stream ko. Okay. Hey there! Is today your first time here? Or maybe your first time in a while? If so, maybe you're wondering exactly who we are and what this church is all about. Well, we'd like you to know that we're a group of ordinary people who are on an amazing journey together, following Christ. Our guide is the Bible because it's the divinely inspired Word of God, and it will never take us in the wrong direction. Along the way, we hope you'll see that we are welcoming and spiritually passionate, and that getting to know you is a big deal to us. We know that the road is rough sometimes, but we'll work really hard to bring you practical and relevant messages to equip and encourage you through life's ups and downs. We want you to know that we care about this community, and we believe that it's our job to make it a better place. So, no matter who you are or where you've been, we're glad you're here with us today, and we hope that you'll join us on our journey, following Christ and living out His plan for us. So, welcome to church. Oh, hi there! Hi, my name is NJ, or LjAnn, and I am a member of Albuquerque Christian Church, and welcome to our regular Tuesdays and Thursdays Bible study. And if you are a first timer here, again, welcome. You're very welcome to join us to study the Word of the Lord, to praise Him, and to give some worship. And I know that we cannot gather physically on our churches because of the COVID-19 and because of this virus, but we had the initiative to bring the Word of the Lord through online. So, to start, I'll be reading Psalms chapter 23, the whole chapter. Here it is. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me in the paths of righteousness for His name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, which is this time, I will fear no evil, for Thou art with me. Thy rod and Thy staff, they comfort me. Thou preparest a table before me in the presence of mine enemies. Thou anoint my head with oil, my cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. So now, are you all excited to praise and worship His name? To start, let's bow our heads, and I'll be leading you into prayer. Our dear Heavenly Father, thank you for everything that you had given unto us. Lord, you know more about us than we know ourselves. And Father, in this time of crisis, we just want to lift our hands and praise your name because you are worthy of it. Now I hope, Father, that as we will be continuing this online Bible study, I hope, Lord God, that whoever is watching this, whoever is needing to hear your words tonight, I hope that you will open their hearts and open their minds, dear God, so that they can accept you and so that they could have your blessing. And Lord, as we will continue to praise and worship you tonight, I hope that your Holy Spirit will fall on us, and I hope that you will stir up something new in our hearts. And we love you, that's why we're doing this. In Jesus' name we pray. In my weakest moments, in my darkest hour,
You're the God who hears me when I'm crying out for help, when my faith is shaking and I'm all struck down. You're the God who sees me. You're the God who saves. I will bless the Lord. I will bless the Lord at all times. I will bless the Lord. I will bless the Lord at all times. In your lavish kindness, I've been washed in grace. You're the God who loves me, can't keep it to myself. I wanna shout your story, I'm gonna sing your praise. You're the God who's mighty, you set my heart ablaze. I will bless the Lord, I will bless the Lord at all times. I will bless the Lord, I will bless the Lord at all times. I will bless the Lord, I will bless the Lord at all times. I will bless the Lord, I will bless the Lord at all times. And I can face the day, for you are strong to save. And I will bless the Lord at all times. And when you give and take, I'll stand on what you say. And I will bless the Lord at all times. And I can face the day, for you are strong to save. And I will bless the Lord at all times. And when you give and take, I'll stand on what you say. And I will bless the Lord at all times. I will bless the Lord, I will bless the Lord at all times. Sing, we bless the Lord. I will bless the Lord, I will bless the Lord at all times. I will bless the Lord, I will bless the Lord at all times. Oh, bless the Lord, I will bless the Lord at all times. And I can face the day, for you are strong to save. And I will bless the Lord at all times. And when you give and take, I'll stand on what you say. And I will bless the Lord at all times. And I can face the day, for you are strong to save. And I will bless the Lord at all times. And when you give and take, I'll stand on what you say. And I will bless the Lord at all times. I will bless the Lord at all times. I will bless the Lord, I will bless the Lord at all times.
pag-ibig mo sa aking tugon, kailanman hindi pababayaan. Sa'yo lamang matatagpuan, sa'yo lamang mananatili sa'yong bibig at sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa'yong piling nang masumpungan ka sa dakong lihim. Panginoon, ang ngalan mo ay kalinga at sandigan ko. Di nagbabago, pangako mo, salita mo'y panghahawakan. Sa'yo lamang matatagpuan, sa'yo lamang mananatili sa'yong lihim at sasabahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa'yong lihim nang masumpungan ka sa dakong lihim. Mananatili sa'yong lihim at sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa'yong lihim masumpungan ka sa dakong lihim. Ang pagpuri ko ay tanging sa'yo, sa'yo lamang inialay. O Panginoon, ang puso ko sa'yo magpakailanman. Ang pagpuri ko ay tanging sa'yo, sa'yo lamang inialay. O Panginoon, ang puso ko sa'yo magpakailanman. Ang pagpuri ko ay tanging sa'yo, sa'yo lamang inialay. O Panginoon, ang puso ko sa'yo magpakailanman. Mananatili sa'yong lihim at sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa'yong lihim nang masumpungan ka sa dakong lihim. Mananatili sa'yong lihim at sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa'yong lihim nang masumpungan ka sa dakong lihim.
Okay, may gibis tanan. May gibi ACC and og sa mga tao nga ni-click sa link or nitanaw sa ato ang live karon ngayong gabi. So before ta magpadayon sa atong mensahe, magsugod atong pagkasugdan una og pagampo aron magiyahan ta sa balanging espiritu aron makasabot ta sa mga pulong sa Ginoo. Magampo ta. Father God in heaven, we thank you so much for this wonderful night, Lord God, nga kami na usab nagatapok, nagapaminaw, ug naga-meditate sa imong mga pulong Ginoong Dios karong gabi una, Lord God. O before mi magsugod sa among pagpaminaw sa imong mensahe, Ginoo, nagapasalamat mi sa tanang blessings nga madadawat sa matag adlaw, Lord God, sa pag-provide kanamo sa provisions, Lord God, sa pagkaon, o sa tanang Ginoong Dios sa mga butang nga among kinahanglan aron kami makasurvive karong adlaw, Lord God, ug sa umaabot pa mga adlaw kami nagapasalamat diha kanimo, Ginoong Dios. O we ask forgiveness, Lord, sa mga sala nga among nahimo sa mga kakwangan o kalapasan, Ginoo, nga among nahimo diha kanimo ug sa among kaisig katawo, Lord God. Himoa kaming angayan, Ginoong Dios, ug hingpit, Lord God, nga magapaminaw, magadawat sa mga pulong o magatubo sa among kistohanon nga kinabuhi, Lord God. And we pray, Lord God, nga sa mga tao nga magapaminaw o makakita karon sa live, Lord God, nga ikaw magahikap sa lang kasing-kasing o gunahuna, Lord God, nga makakita sila sa kamatuoran, Ginoong Dios. O kami sab, Lord God, nga mutubo pa among kinabuhing ang kistohan, Lord God, aron kami magamit sa imong bulhaton, Ginoong Dios. I-bless ang tanan, Lord God, o i-bless sab ako nga mo deliver sa mong mensahe, Lord God. O kinitanan, Ginoo, among giampo, gipasalamatan, pinagi sa mong balang anak kasi Ginoong Kristo, among hari ug among luluwas. Amen. Okay, may gabi, klaro na bang tingog? Klaro tingog ba? So, ang atong mensahe karong gabi una, mabura atong mensahe karon is about children or child, no? Na encourage ko ni nga mo ni akong mensahe karong kagabi una kay sa atong kauban nga og igsuon ako sa pagtuo silang ug si Linjo, no, na encourage ko kay 4 years sila naghuwat aning bataa. Mawat puhon. Daddy 4 years sila naghuwat aning bataa, no? So maka-bless, maka-encourage kay wala jud sila, maybe na discourage wala sila, pero wa jud sila muundang sa ilang pagtuo sa Ginoo ba, no? So dili lalim kanang usa sa mga kanang magtiayon, dili lalim nga dili sayon nga kanang di ka kaanak, no? Lisod sa part na sa mga minyo nga dili ka anak. So mo na ako gimisay karon kay na unaan ako nga na encourage ko about their faith, their kanang patience nga ilang giwat si Bibi Khalil. So ato mensahe karon is about the children or child. So kita gikan mata sa pagkabata or karon doon na mga kauban to sa simbahan nga nahimong ginikanan na. So ang akong topic karon gusto na ko nga ma-realize na to kung unsa day ang bata, unsa ang child, kung unsa ang children. Katong mga naminaw sa mga ginikanan nga mga karon nga naminaw sa atong mensahe mga ginikanan, atong sana i-reflect kung unsa atong gibati sa dihang duna na tay anak. Unsa atong gibati, unsa imong gibati nga nabuntis sa siyan. Happy. Oh, happy. So happy jud kayo, no, nga ingana nga nakay ang Ginoo naghatag nimo blessing, naghatag nimo anak. So, unsa may gingon sa Biblia about the children? Unsa may gingon diha sa Biblia? Nagaingon ang Salmo chapter 127 verse 3 nga ang bata daw, ang child daw is they are a heritage from God. Unsa man ang heritage? Kanang siya ang nagatigiya aning mga bata, child. Siya ang pure nga tigiya, dili day kita. No? Dili day kita, siya jud ang pure nga tigiya kay nganuman kay Ginoo may naghatag og kinabuhi. So, ang Biblia nagaingon nga ang Ginoo may tagiya sa bata or they are heritage from God.
So mga ginikanan or katunay mga manghod nga mga bata atong i-reflect ang gingon sa Ginoo nga they are heritage from God. So unsa may masul sa yung unahuna nga they are kini mga bata they are a property from God. So kung usak kita nagtrabaho ka sa usa ka establishment, no? Doon na kay amo, ginan ka sa amo nga doy bantayiring unsa ba ni kanding or unsa ba gisugo sa imong amo. So unsa may buhaton nimo? Kay dili man na imong property man na sa uban gisugo ra ka, gisaligan ra ka. Unsa may buhaton nimo isip ka ng trustee sa property. Or gisaligan ra ka. So imo juning ampingan, imo juning bantayan, imo juning kanang ampingan o bantayan unsa pa diha imong atimanon para dili madaot, dili maunsa aron dili ka kasab-an sa imong amo. So kita sa isip mga ginikanan o dili pa mo ko ginikanan. So katong mga ginikanan diha nga naminaw ang Ginoo day nagapasabot nga kini bata is ihang property. So ato ning ampingan ni mga bata. No, gisalig kini mga bata gisaligan ta sa Ginoo ani. Ang Ginoo may naghatag na kinabuhi. So kita sad ato ni silang ampingan kini mga bata. Kay kining mga bata they are a property from God. So luoy kay itong kana mga bata bitaw mga mga infant nga kanang gipambilin sa basurahan, gilabog sa dagat. So luoy kayo nahugta nga way batasan sa creation sa Ginoo. Dili man may kita gakuan pero ang Ginoo may naghatag naghatag og kinabuhi. So wala tay katungod nga atoan ni silang kanang dili ampingan ato orang ibalibag sa basura. Ilabi na tong mga unwanted pregnancies bitaw kanang mga na-discuss kunuhay. So ingana, so dili na to sayangon ning kinabuhi sa mga bata. Or kung doon na tayo mga anak ato ning ampingan, bantayan. Kay property man sa Ginoo. Muna itong responsibilidad isip mga ginikanan katong mga ginikanan. No, so unsa may uban nga responsibilidad nato sa mga ginikanan para sa mga bata? Unsa may responsibilidad magkuan na PhilHealth, unsa magpakaon, magpainom og gatas, magpa-eskwela. No, mo nay mga common nga mga responsibilidad isip mga ginikanan sa mga bata. Magpa-eskwela, magpakaon, magpailis, magpasuot. No? Imong in-nurture. So unsa may sa biblical way, unsa may gingon sa Ginoo, unsa ano to pag unsay responsibilidad sa mga ginikanan ato sa ilang mga bata o ilang mga anak. So ang una nga punto nga under sa kung unsay responsibilidad sa ginikanan sa ilang mga anak is teach them diligently the word of God time and time again. So isip ginikanan di ay doon na kay responsibilidad nga imong tudluan imong mga anak or imong mga bata sa pulong sa Ginoo. No, inig bata pa jud nila, imo jud na silang tudluan. Kay kanus pa magamutudlo nila. Inig college, inig high school or samtang inig bata pa, inig infant pa lamang tudluan na nimo na sila about the word of God. Maybe di pa na sila catch up, dili pa na sila kayo kasabot kay mga pulong sa Biblia Islaman. Pero at least nakatanom ka og liso sa ilang unahuna o kasing-kasing kay ngano man in sa lumalabay nga panahon ma-realize man nila na, no? Kay ang Ginoo nay bahala mo patubo sa liso. Mao ang pulong sa Ginoo. No, so doon natin responsibilidad isip mga ginikanan nga atong silang tudluan sa pulong sa Ginoo. Ikaduha, ang kiduha nga responsibilidad sa mga ginikanan sa mga anak is they must punish them when they are disobedient. So, doon na day responsibilidad ang mga ginikanan nga ilang disiplinahon ilang mga anak. No, so na sa Biblia. Unsa may gingon sa Biblia nga kanang dapat latusunin mo sila, di ba? So unsa may gingon di sa verse Book of Proverbs chapter 22 verse 15 atong basahon.
sa gingon diha nga foolishness is bound in the heart of a child. So ang kinabuhi nga pagkabata, so kita man niagi mo ta sa pagkabata, daghan jud tag mga foolishness nga gipambuhat kinsa may mga bata ani nga na perpekto wala gibuhat nga mga kanang gara-gara. So moagi jud tag pagkagara-gara, di ba? Mga bata, iagi man ta pagkabata. So ang kinabuhi nga pagkabata, bound jud na siya sa mga foolishness nga mga butang sa mga buluhaton. So sa gingon, foolishness is bound in the heart of a child, but the rod of correction shall drive it far from him. So ang pagkabata is bound sa mga foolishness sa mga butang sa mga buluhaton. So isip gini ka na dili na to dapat na to i-disiplinahon na atong mga anak kay ngano man kay makapahawa ni sa mga kuan sila ba makamatngon. So kisa may gilatos ani sa una gigukod og gungi, gilaparo og kaldero, gilaparo og luwag, ha, gilaparo og kabo. so kita son agi jud ta na sa una. So karong panahon na imbes kay kuan ang ginikanan na may nganong kasuhan kay ngano kay gilatos kay gikusi ay musumbong na tong kuan nga si tawag nga nga kasubot nga ginikanan nga child abuse, child abuse. So at ang bata idong sa bantay bata 163. So isip ginikanan doon na po tay atong kontrolon sa di pod nato ipalabion og kanang bunal-bunalan atong anak, kaluoy pod kay nayuban nga namatay na sobrag bunal. So kuan ra kanang mahal ra god nga latos para makamatngon po sila ba, di ba? So but the rod of the correction shall drive it far from him. Then in sa laan nga verse sa laan nga book in mogapon nga book in chapter 23 verse 13. So gingon diha 23 verse 13 nga withhold not correction from the child, for if thou beatest him with the rod, he shall not die. So ayo jud ninyo kanang dili jud nato kanang pugnan atong kagalingon mga dili ta makadisiplina sa atong anak. Dapat jud nato disiplinahon atong mga anak. Kay inigdako anak kung dili nato na sila disiplinahon, magtuo sila nga ang ilang buhat is sakto kay wa man nimo gibadlong. So doon na tayo responsibilidad nga atong disiplinahon atong mga anak. Kung latuson ganin nato, latusan lang pero ay lang pod palabi kanang sakto ra ba makamatngon pod sila. Ikatulo nga punto nga responsibilidad sa mga ginikanan sa mga anak is they must not provoke or discourage their children. So dili angay nato i-discourage atong mga anak. Kitay nasayop manggaling ang atong mga anak, di po nato i-discourage. Wa kay pulos ani kilibotana. Di po ningato nga naon kay unsa may tabo ana. Masud na sa una sa bata, then maghikog. Dito tong gibalita pag nagi sa dawis bitaw sa una nga katong naghikog kay nagsigig kating gikasab-an sa amahan, mao ba to nga naghihikog siya. So sige gisulti sa amahan naghikog. So kita po isip ginikanan magbantay-bantay po ta sa atong gipang istorya sa atong mga anak kay wata kay maka-discourage ba na nila, or kung nakasa sila tuyuon atong discourage sila, di po naangay kay resulta po wata kay unsay ginuna sa bata, kung ginsa nila pag dawa isulti. So dili nato i-provoke sila or i-discourage ang atong mga anak. Dili nato discourage. Kantay example si Steven, gusto magsundaw, gusto mag-army, nya pananon nimo di man angay si Steven, di kang ayo pag-army, di ka ngayon, di ka ngayon mag-army kay kuan ka, wa kay kusog, di ka ngayon. So dapat dili ni ana, dapat isip ginikanan atong i-encourage siya to kung unsay gusto nila. Di po nang gusto nga kanang kuan kanang positive way ba nga unsay gusto nilang mahimo silang kinabuhi. Gusto ba sila mahimong seaman, doktor, gusto ba sila mahimong kuan, imo silang i-encourage, imo silang koreksyonan. So mo na nga di na to i-discourage atong mga anak. Bot ayo i-discourage si Kalil bot.
Oh, ikaw po John. Napohon ikaw masunod mga anak John. Kaupat nga punto is dapat muset ka good example sa imong mga anak, no? Sa magingon diha sa Biblia nga dapat magpakita jud kag maayong ehemplo sa imong mga anak. Kay nganuman kay inigdako po nila, mo reflect po na kung unsa ka nila. Mo reflect na sa ilang pagkadako, mo reflect na kung asa sila padong. Mao ta mga utana ang uban, kisa may imong ginikanan day. Mao ta na mao day. So, importante kayo na nga magpakita ta og maayong ehemplo sa tong mga anak. Kung di man nakalakayan ni mga banag asawa nga mag-away, kung mag-away magaling ta, kung mag-away magaling mo, dili na to pakita na tong mga anak nga mag-away. Kay makatruma na. So nakasuway mi sa una, ako sa una, silang si mama ug sa daddy nag-away sila. Ato jud na sila sa kwarto. No? Ato jud na sila sa kwarto mag-away. Dili makakuha ng bata kay makatruma mo na siya. So magpakita kag mayong ehemplo sa imong mga anak kay nganuman kay mo reflect man nila nagdako nila madaman na nila. So dapat kita mga ginikanan kamo mga ginikanan magpakita kag ehemplo. So ikaduha nga punto is ang mga bata na pod ang mga responsibilidad sa mga bata towards sa ilang ginikanan. Unsa man itong responsibilidad isip mga anak, no? Steven, nice. Lab, unsa may responsibilidad niyo isip mga anak nilang Neil ug ni Jonah. Unsa may responsibilidad niyo? Nice. Unsa may buhaton ninyo is una, to remember the Creator. Una, atong hinumduman ang Ginoo jud sa kanunay. Atong basahon ang Ecclesiastes 12 verse 1. Ecclesiastes verse 1 sa gingon diha. Verse 12, chapter 12 verse 1, sorry. Chapter 12 verse 1 sa gingon diha. Remember now thy Creator in the days of the youth, while the evil days come not, nor the years draw nigh, when thou shalt say, I have no pleasure in them. So kita, isip bata, isip mga youth pa, dapat kanunay na to hinumduman ang Ginoo kay kanusa pa man ta makahinumdum sa Ginoo, ana ra ba og naidaotang mahitabo, ana ra ba kung late na ang tanan, ana ra ba og masakit ta, no? Samtang duna patay kusog, duna patay kanang kabaskog sa atong lawas, mga youth pa ta, dapat ato hinumduman ang atong Creator, not just in our mind, dili kay sa atong unahuna ra but in our actions sad, no? Unsa may mga instances ani nga atong kanunay hinumduman ang atong Ginoo, unsa man nga atong i-follow iyang will, mo na ipaagi nga atong hinumduman kanunay ang atong Ginoo. Remember thy Creator, Ecclesiastes 12 verse 1. Ikaduha is to hear the instruction of their parents. So kita mga anak dapat paminaw jud ta sa mga instruction sa atong ginikanan. No? Nice, maminaw jud ta sa instruction sa imong nilang Papa Neil ni mong Mama Jonah. No? Maminaw jud ta sa atong ginikanan. So kita man di man ta perfect sad. Na usay mo tubag-tubag man ta. No? Di mo murag nga na ba matubag-tubag mo jud ta kisa may nakaagyan nigwa katubag sa lang ginikanan. Steven, wa katubag Steven. So dili ta dapat nato jud nga paminawon ilang instructions kay ngano man kay mas daghan nag-experience sa atong ginikanan, no? Kay bawo ni sila kanang unsay mahitabo nga kung nasa lay gusto ikuan nimo ba nga ayo na buhata, ayo laag ginigalas jis, ayaw pag inom-inom, ayaw pag unsa pa diha, no? Dapat maminaw jud ta kay para ra man sa atong kaayuhan. Kinsa may ginikanan na ni nagtambag og kadautan sa lang anak. So wala jud anak nga nagtambag og kadautan sa lang anak, no? So kita mga anak dapat maminaw ta sa atong ginikanan og mosunod ta silang mga pahimangno. Kay kung mosunod ta silang pahimangno, tabla ra pod nga ituo ta sa Ginoo. Ikatulo is to respect those who bore them. Tagaan jud nato respeto ang nagpaanak na to ba? Ang mama, labi na ang mama, no? Di jud lalim ang mahimong inahan kanang mga anak.
Di lalim nga muutong. No? Luoy kayo. Imagine na kung niya ikaw magtubag-tubag kasi mong inahan or amahan or unsa ba? Hindi man mo nga grabe imong mama nga nag-asal nimo sa iyang tiyan for 9 months. Grabe giutong kaniya. Giilisan kaniya, gipakaon pa kaniya. So ato nang i-reflect ba nga kuan kung dapat ba nga kalimtan ba nato, dapat ba nga dili to respetuhon tong ginikanan. So dapat na to respetuhon jud sila kay sila man atong ginikanan bisan pa na sila og dili perpekto, bisan pa mga bugoy na sila, bisan pa og dili maayo ang nagibuhat, dapat kay po nato sila respetuhon kay sila man atong ginikanan, no? Ika-upat, not to follow the evil example of their parents. No, dili jud nato sundon ang mga dili nga maayo nga ehemplo nga gibuhat sa atong ginikanan, kitay uban nga ginikanan nga dili maayo ilang binuhatan. So isip anak, dili jud nato nasundon. Dili jud nato nasundon ilang mga dili maayo nga gipangbuhat. Kay ngano man dili na namundang, magsige na nagsunod-sunod sa imong anak, no? Dapat iputol ang kuan jud na ba na sa kuan nga curse daw na nga kuan kanang yana. So dapat yun naputlon. So kita sa anak, dili po nato kanunay i-blame atong ginikanan. Kay kitagaan man tag hunahuna, kitagaan tag unsaon nato pag-deal aning mga problema ha. So kita sa doon na po responsibilidad ang anak nga how to deal sa iyang palibot. Then dapat isip ginikanan o isip ang anak, dapat kanang work tita, dapat kanang kabaw ta asa ta mo kung unsa atong dapat buhaton, no? Kay maginikanan man tapuhon or kita anak pata karon upata na minyo, dapat ato hinunduman ang mga pulong nga nadungog karon gabi una. Kay ngano man kay atong katubang sa kanunay pamilya man, inigmatan mo sa buntag imong matubang imong mama or imong mga anak. So dapat yun to kanunay hinunduman ang mga pulong nga gingon sa Ginoo. So inhot unta nga atong nasabtan ang mga pulong karon gabi una, og maayong gabi sa tanan og salamat. Magampo ta. Father God, salamat Ginoo sa mga pulong nga modanungog karon gabi una, isip bahin Lord God sa mga ginikanan og anak kung unsay ilang mga responsibilidad sa matag usa Ginoong Dios. Og salamat Lord sa mga pahimangno Ginoong Dios nga usahay makalimot mi Lord God, dili makabuhat sa imong mga sugo Ginoong Dios. Og salamat Lord God nga ikaw sa kanunay wala gajud ka nagkuwang sa pagpahimangno dili kanamo Lord God. Ang amo lang is kanunay kanamo hinduman nga dili mi magtinapulan Ginoong Dios sa pagbuhat sa imong will Lord God. Salamat Ginoo sa tanan, og salamat Lord God sa mga provisions Lord God. May you bless this night Lord God, og may Holy Spirit dwell in us Lord God. Salamat Ginoo sa tanan, og kinitanan Lord among gihatag gipasalamatan pinagi sa balang anak sa Ginoong Kristo among hari ug among maluluwas. Amen. Balik sa messenger.